Diya guys na di manggipang hatag nga mga pagkaon nga hinatag na Saras Big Shop diya na hanggikan ana ni gisa. Lami si dyan si doktora maura na ijang tilawan dia kanang kanin niya. Maura na ijang gitilawan na gamay. Na mahadlok si dyan mukaon kay basi kunong madaot si dyan. Muna ako yung maghurot dani. Diya pa dia hinatag hapon. Diya. Namot mong doktora ba kay more dyan dyan lang gitilawag gamay ganina. Diya mahadlok lagi kuno sa kabasi kuno sa magtai. Muna ako yung mukaon dani. Diyan na pa na. Diyan. Diyan ko nalipay. Basta na yung mga pagkaon ni hata kay kanahon ako sa mua. Kanahon akong alyana. Murag lisod ito guys ba. Na kay mga pagkaon na. Nandiyan naganahon ako sa mong pamilya. Mana ako. Kanahon ako sa anak. Basta mga ingani. Ngani favorite ni alyana. Makanahon akong alyana. Manang murag lisod ito. Na. Hey guys, majung adlang wibis. Karon day guys, naghakot ko sa mga supplies. Ang gisud kay hadlok si doktora o kanang kawaton dya ko no. Mao nagikas gawas niya ang ipang sud. Hindi may nag-deliver niya. Grabe, kapoy dyo ko dia. Ang naghanag ang gihakot. Mao na ang ipanghakot guys na. Ang tudad to Ang tudad to dagkang karton ang gisud. Kay kaning bayang doktora ko ani. Hindi na ni bay, marana ni budiga. Puro na may mga supplies. Mga kuani, mga syringe, pila ka karton. Diya, pa dili mahuman, diya ingis doktora, di ko na nabiglaon, kaya ako rabang isa. Diya to Mga nihingi pang sud, diya bugat. Kaning diyang baydan ni, kuanan ni. Hindi na ni may tsurang bay, kaya puro ni mga karton. Naghana. Diya. Puro karton. Guys, puro mga ingani, nasa sulok-sulok, puro. Basta, di masabtan lain pa tong tas. Diyan guys, yung pahuway sa ko. Kay ingas doktora nga, di ko na nabiglaon. Kaya napay dagas gawas. Diyan, bisan pag may kariton, sakit si Jay kanang karga sa kariton. Diyan, mo itulak. Manang mga braso, marag ipamaulang ko. Diyan, pa ko naligo. Kaya naghuwat pa ko kaya na mo abot. Nalagi makuha po din ng supplies kay Wibis man karon. Di pa ako pwede maligo kay injad mo kalay tubusina way mo abri. Sa mga na mga alauna na pa ko nakaligo nagatuwat lagi ko mabot ag makuha supplies. Injad. Gabi di ay gamera ko itug. Mabitaw ra kong kahagard. Hagard ko kay gamera ko itug gabi kay si doktora. Nervous. Sa mga nangagang lawas kapoy. Lahiranin ko ang natagtug bakit mo natag lutang. Ilan magsimbas doktora. Diyan. Matukos kusina kung kay tanaw kong nabay mais. Dugay lagi po magatod sa kuan mo nang di pa ko kaligo. Diyan mo atukos kusina. Kay maghagilap ko nabay makaon. Gutom ko. Ang nagsuga. Kanjang baydan ni din ni may tsura kay puro mga supplies. Mga hindi priority pag hinludan ni kay di masabtan. Bon sa yung snack dani ang oras alaw na midya na.
Kaon kong mangga. Yes na ko. Kaon tag mangga guys. Ang kaon tag mangga. Diyan guys. Nagawa talaga ko sa magkuha. Diyan guys, hindi ni hatag mga regalo dari. Di mas turat kaon ni mga ingani. Ako yung mukhaonan eh. Bibingka. Hindi, ang tilawan. Yummy. Yummy sudah. Lami siya pagkabibingka kay naik piso. Lugay lagi maabot ang magkuha supplies. Kaliguan ako. Haggard pa niya nga. Lagi kapoy na ako. Dati doktora, buot tamas doktora yung mga nahinadon ako na kay lang po nga sa tidig na bakasyon, dyan sunod-sunod ang mga delivery. Dyan no choice man, kasi may laing hapot lang na ako raman dyan. Dyan. Ningas doktora nga di ko na kumapalabi, kaya basan ko naghubakan ko. Na-impas dyan, kasi kayo magpakaon niya. Lami agbibingka guys. Hindi naman dati ordera. Ganihan nakahilak ko kay mga adlaw dahil hindi ko makahilak. Hilak man siguro na binag na ako'y makita nga video sa show nga nasa Aliana. Makahilak ko. Kaya karon na dyan na itabo guys ba nga hindi ko katawag pirmi. Manang bawo nga no, para madyang mingawa. Ganihan na mahaw ko, hasidaan mo gihapon. Nagkuhan ko, maghapon ng sudan isda. Ay, mahimo ari ba? Na nagkaon. Ang lugar nila giniabot ang kuhan, magkuha sa supplies. Isa ka kung rasa dali makaligo. Lamias mangga guys ah. Natagrapod ni. Tagaan ra ko sa amiga. Madul magdini aslum. Bisa aslum. Asin-asin. Hindi guys. Gusto na ako magpadag-kwarta. Hindi mo ko kagawas. Andiyan. Wapo ko nahibawan gasa na ipada.
Ang kahimtang dali guys. Mura po kong nabagjuhan. Kaya, hindi ka gawas. Duha pa kasi man nakapin nga ako'y kauban. Hindi. Kada gabi ko gamera ko ituog. Kaya ako may duty. Asaya guys, makatuog ko mga alas 2 na. Grabe na nakita ang braso. Grabe naman nila, may lugar dyan, mag-alas 2 na ito magyapon ni Abo. A few moments later. Eh, ito nga, gusto ko yung sawahan ng tikman eh. Naalaala ko yung mantika eh. Ano yan? Butter yan, no? Kainin ko na lang. Kainin mo na yan. Butter yan. Yung mantika na yan, butter. Galing ko. Ang tagal nila, maligo pa sana ako. Ha? Ang tagal nila. Mahirap kasi pag maligo ako, tapos biglang dumating. Baka hindi pupunta. Ba't hindi mo i-text mo kung kailan nila kukunin? Ito-fix ko. Talagay ko baka hindi sila kukuha yun. Kasi very busy na eh. Maraming mga last minute shopping yun. Maraming kaibigan binibigyan yun. Sige po, i-text ko na lang po para malaman ko. Kailan mo kukunin yung supply? Hindi talaga ako pa nakaligo. Talagay ko hindi kukuha ngayon. Talagay ko lang. Talagay ko hindi kukuha sa ito yun. Ngayon. A few moments later. Hi guys, karon pa di ko nakaligo. Hapon na, alas 5 na. Kaya nagutuwat ko ano sa mabutag anak ni doktora nga magkuha sa supplies. Kaya lisod og pinagbusina nila ako diha. Kaya ako sa banin mo, nagkaroon pa ko nakaligo. Hindi magluto ko gang sadaan. Hindi ka nakatong sadaan mo doon. Magluto ko gang sadaan. Si doktora naniod to na. Hindi ako mayo ako yung kaniod to. Wala nga. Hindi ka nakapin sa daan ng dani. Manibigay ko rin sang magsugba ko. Magsugba na lamang kupang guys, pork chop. Ang nahuna guys, nga na magluto ko. Para Diyos amo Hindi, murag makaigana mo. Kaan-kaon daning kahimtanga nga. Yung pamilya, makakaibagon silang gipangkaon ron. Pero kaibaw ko naman dyan po sila gipangkaon siguro kay di man po silang pasagad sila plurami. Pero dyan ako, madyo na yung hawa guys, sarang dyan kong bawo. Naghulot na naman dyan yung daghan ng nahuna nila. Kay, imagine tato makatawag lagi ko kay mapangutanan na silang sudaan. Diya, malagi kurinti na. Diya gitawag di kong doktora kay nag-injilo si Diya, Arisala. Diya di si Diya kamao mo saksak sa lights. Mana Diya kong gitawag kay di si Diya kamao. Diya namot ko kay LCBB Jesus ganiha. Ijang gipapaliguan na ho. Kay paper ko no magpasko kay hanglang ko no bagong ligo. Namot ko. Diya guys, hello pa man naghag sinugba. Mag-shoutout sa kong magamay. Mag-shoutout day ko sa katong uban na mga viewers nga kanang mga commenters na nga wana shoutout gabi kay medyo kuan pod mo ba daghan pod magamay. Shoutout day ko ni Ma'am Nisil Nalwan. Shoutout from Mindanao, Lagunglong, Misamis Oriental. Hi Ma'am Nisil Nalwan, salamat sa imong suporta ug kanunay pagtan-aw dinhi ang video. Nja. Shoutout day po sa ako ang sister nga nasa Hong Kong.
Si Kuan, si Mrs. Lia Kutalubong, salamat sa imong grasya nga gi-share. Kay bawa na ka og unsa. Salamat kadyo Sis Lia Kutalubong nga na si sa Hong Kong. Say salamat kadyo sa imong pagkamalumong kasing-kasing kay bawa na ka og unsa. Nja hi day ko ni Dangs Charmy ba oy gamay. Pani si Ja, bata pa ni si Ja, teenager pa ni si Ja. Nakasibo, sige gihapon ni sagtanaw sa ang mga video. Ja. Shout out ni Mi Amor Bernadette. Hi, Dangs. Ja kayong Sister Mirasol Busio. Hi, say salamat sa imong suporta. Pagamping diha permi. Ja. Shout out depud kay Maria Dante. Si Ronaldin Berwan. Hi, ma'am. Thank you. Diyan guys, marato. Sunod na po ng uban nga gusto mong pa-shout out. Eh, basig naluto naghang kuan. Guys, naghang pork chop. Hapit na maluto. Eh, gutom na ko.